So this morning, ato makauban ang usa ka Dabawenyo content creator. Unexpected ang mga pangitabo sa iyang kinabuhi tungod out of boredom, nakahuna-huna siya nga magbuhat og content. Ug karon, usa na ang iyahang mga content sa mga ginaatangan online. Atong ila-ilahon si Justin Duran. Good morning, Justin, ug welcome sa At Home with GMA Regional TV. Good morning, ma'am. Salamat sa pag-invite diri o good morning po sa mga kapuso na nagasubaybay sa At Home with GMA Regional TV. Justin, ilado ka karon as a content creator sa TikTok with 661,000 followers. Tungod sa imuhang mga videos nga daghan sab makarelate. Kinita na nagsugod tungod sa pandemic. Can you tell us more about this? During ma'am, pandemic is murag bored na jud kay ko and then sige ra kog higda. So, ang gamit lang na ako nga device that time is lang cellphone, wala ko'y other gadgets, wala ko'y laptop, wala ko'y computer. So, kada scroll na ko sa Facebook, sige kog bakit mga friends na ko na naga-TikTok or nga na. So, sige na-curious ko kung saan gid ning TikTok kani. So dito na nag-start nga nagsayaw-sayaw pod ko, naghimo kog mga skits. Hantod sa tingalan lang ko one time nag-upload ko isa ka skit nga nag-viral, siguro naabot siya og 500,000 views. Tapos dito na nagsugod, sige na kog upload og mga relatable contents hantod sa naabot na ko og 600,000 followers karon, ma'am. Justin, we learned nga ulawon ka and now you're one of the funniest content creators. Paunsa nakataba ang vlogging, Justin? Aron makagawas ka sa imuhang comfort zone. Ay, tong sa sugod yun, ma'am, dili jud ko sanay sa mga sa mga comments, sa views or attention. Pero as time goes by, daghan po ko mga nakailan na content creator nga gina-advisean ko nga dapat daw magbinaga jud naong diri nga industry kay dili jud ka mo grow if mag-inulaw ka. So dito kanang pag mugawas na ko sa hay na maka-recognize. So nung first yan ko nga interaction sa ilak is wala jud ko kabalo kung si buhaton ako. So sige lang kog smile. So nya kadugayan kay naanad na pud ko nga nay makakita. So dito ginaga pa picture na lang pud mi, nagastorya mi og dagan pa mi kana usay kinalibre na ko sila og mga magkita mi sa pagkaunan or kaya sa mga milk tea shops. Karon nga mostly sa imuhang content kay niabot na og million views. Unsay naa sa imuhang videos, Justin, nga tan-aw nimo nganong tutukan o subaybayan gayud sa tao imuhang videos? So siguro nagasubaybay sila sa mga contents kay siguro makarelate pud sila kay most sa akong contents is mga throwbacks. And siguro tungod pod atong pandemic nga pila pod ka tuig or bulan nga na lockdown. Gimingaw pod sila atong mga panahon nga mga bata pa, dili pa kayo stress, wala pa kay ginahuna. Mao tong nakasubaybay gid sila sa kuha. Mabasa man pod yun nako sa comments nila nga happy pod sila sa makita sila sa videos nako. All right. How do you handle ba bashing, Justin, sa social media kundo naman? Siguro sa karon is na jud kanang nasanay na jud ko nga mga ingana pod nga mga comments kay namagud pi mga kauban content creators nga mas lala pag ilahang mga nadawat nga bashing. So ginabasa po nako ang ilahang mga mga comments sa ilahang videos. Tapos murag layo ra man kay sa kuha, ang ako kay murag level 1 pa lang nga harsh comments na apektuhan ako. What more na lang kato sila ha. So dito gina-advisean pud ko nila nga natural lagi na diri nga industry nga kay dagag nagasubaybay, daghan pug usay masuya. So dapat lang jud pag kaning patibayin lang jud ang loob once nga mosulod ka diri nga industry po. Paunsa pud nimo gina-maintain imuhang high energy and spirit despite the negative comments about vloggers? Ang akong ginabuhat lang is syempre kanang focus lang gid sa goal which is ang maghimo lag contents tapos mag-unwind, mag-relax, storya sa mga friends. Tapos dili lang man sa dili lang sa mag-hangout lang ang kalipay, pwede pod sa balay lang, like magdula lang ka sa balay, chika-chika with friends, lang akong ginabuhat para maka-gain og energy pag maghimo na og videos. All right. Mensahe nimo, Justin, sa ato mga kapuso viewers? So, para sa mga kabataan nga gusto mo sulod diri sa TikTok industry, ang advice lang ako sa inyo is ibuhata tong bagay na gusto ninyo, like kunyari kung tong bagay na
excel mo. For example, sa singing, sa dancing, sa acting, sa skits. Tapos explore pod mo og mga other contents pa. Pwede mo mangayag idea sa mga other content creators, like sa first kay musundog sa mo, antod sa mag-grow na mo ug maka-come up na po inyong sariling idea or sariling contents og skits. Mao lang yun na ang importante. Tapos ayun na ninyo paminawa mga haters na di magid na sila mawala. Mao lang. Daghang salamat, Justin. More power. Thank you so much, ma'am.